At imaw ko para maklaro sa akong side. Sa very start, ni-cooperate na ka Ni-cooperate sa na ko police. daan sa This police is your station. first time na nagpa-interview. Oo, sa sir. Bayan, pero ka sa O gibayran pa ko sir, impas na tanan akong utang sir kay sa that time nga nakapalit ko sa unit, wa ko'y tarong income. Mura ko gibisit-bisit unsa ba? Oh. Una, usa pa sad sir, gipadamgo ko. Gipadamgo ko ni Ria. Sa that time nga pag Miyerkules sa pag Martes sa gabi nangayo gyud ko niya kuan o tinuod nga gusto ka nga masulbad imong kuan, padamguha ko. Nana ko niya. Kaduha ko gipadamgo. First na ko nga nagdamgo ko nga padung daw ko sa ilaha nya nangutana ko sa kuan nga asa to dapit ang balay ni Riami. Pagkaduha is iyang mga barkada kuyog siya. Mao na ikaduha na kong kuan. So meaning, murag... Nagyud siya, nagyud kalag ang tao. Okay. O sa kay buti pa sa ato niya. Mangayo siya kuan tabang. Kay kato sir og na-delete to nako diretso ang cellphone. Impas gyud ko. Kay katong time og na-delete nako. Wala naman ko idea og involved to sa ingon nato. Og wala to makit sa akong second buyer dili man to mapagya ng kuada. So ako lang i-emphasize, ato i-emphasize nga kani si Sir Marlon, alias Marlon, kanang una gyud ni nakiglambigi, nakig-cooperate sa ato ang kapulisan dito yung ka ni report. Dito jud ko na report. In fact, ikaw murag nahimong yawi, no? Nga ni uswag yun ang Okay. investigation. Almost 1 week man sila nagkuan dito sa shop sir nga mangayo sila kuan about sa CCTV. Ko ako sir 100% ko makig-cooperate ninyo kay ako wa jud ko patulgaan ni sir. And first time ni nimo nga atubang sa media. Oh sir, first time kay na-trigger ko sa giingon ni alias Biancali nga pizza DC City gibaligya ang cellphone with kuyog si Jewel o si Gabro. Aha. Dakong sayop ang iyang gikuan kay pizza DC sa hapon na nako napalit unya niingon siya nga basing gibayran ko sa pulis. Aha. Basing gibayran to sa mga pulis ang katong nakapalit sa cellphone. Aha. Kung gibayran pa ko sir sa pagkatinuod lang impas akong tanan utang. Unsay hagit nimo ni Biancali? Akong hagit ni Biancali sir is o naman kay solid evidence kay daghan naman gud siya giamong. Ang akong hagit ni Biancali sir is o na kay solid evidence dangop og NBI og panalitan wala kay salig sa mga pulis. Kay para mahuman ning kasuha. Og tinuod lang nga di na pagpanglawgaw imuha dangop sa NBI og wa kay salig. Maura na siya sir. Willing ba ka makig face to face ni Biancali? Magatubang mo 100% willing ko makig face to face. Hagita. Ma'am, og tinuod na imuhang kuan ma'am nga naka-ebidensya makatabang ka sa kaso, cooperate ma'am adto ka sa NBI, ipagawas na imong USB nga gitaguan. Magatubangay mo. Magatubangay ta pwede ra anytime. Nya usapod kay malawgaw man gud ang kaso sir. Instead na gi-file na ba. Usara tay tumong ta. Usaray tuyo og tumong mingon ka nga sulbad kanang Sisya. justisya imong gikuan ritso sa NBI ayaw sa social media kay makapatrigger kag tao ay noon di man nato ma-please ang tao sir og mutuon na tog sa dili. Ang imuha is ayaw ikuan sa social media iditso sa NBI. Ikaw mismo, boss, dismayado ka sa development karon nga murag na lawgaw na hinuon ang dagas. Ana gyud sir. Kay naa naman ta good. Gikan sa katong ipakita sa atong mga pulis nga CCTV unsa pa man inyong gikuan nga gikan sa luok padung sa Banawa, gikan sa Banawa ikarga ang karton padung dito sa Tisa. Makita man naay karton nga mao toy brand. Naay helmet nga mao gigamit nga gisulob. Unsa pa man imong gikuan? Sa pamilya ni Riami Tugmo, sininsahin nimo, Boss Marlon? Sa pamilya ni Riami Tugmo, ako nangayo ko pahasubo. Usa pa sad ang akong point ani is makatabang sa kaso nga masulbad. O ang imong witness ma'am na ay
na ay solid evidence idangop og NBI ma'am ug wa mo isalig sa pulis. Ako wa ko mulaban sa pulis sir ha. Ako to clarify lang ako kay para di malawgaw ang kaso. So andam di ka mo barog boss. Andam 100% sir. Way atrasay. Wala. Mayong buntag nimo. Bayong buntag. Okay, Boss Marlon. Kanos kung say pizza hato, di mo na palit ang cellphone gikan ni Simeon Gibutero. Alas 2 Gs sa Domingo, pizza 16. Alas 2 Domingo, July 16. July 16. Oh, July 16. Okay, i-detalye ko no, Boss Marlon, unsay pag-meet ninyo, pag-meet up, unsang orasan na. Oh. Ana na siya sir. Nidoon na siya nako. Na siya gidil nga cellphone, na siya nako nga boss. Kanang nako ibaligya nga cellphone. Sa nga unit boss, Oppo. Nya. Ato nga pila may baligya ni mo ni boss? 25. Ato nga palit ko ni boss 15 ra. Unya kanang akuan pa man siya passcode kana may passcode ang kuan ang cellphone. Ya, ipakita nako siya sa post sa marketplace na 2-3 ra ang post. Ako sing ginaan nga. Kani siya boss, akuan pa ni siya password. Nya ibaligya nimo og 25. Dili na ni nako makuan, dili na ni nako mahalin og ingunana nga presyo. Ya. Pakuha ni sa password na sa mga 800 to 900. Unya palit na ko ani is 15 ra. Okay. Ano siya nga 2,000 lang. Kung pagkuan ko kuan pa na kong password lisod kaayo paliton ako sa ingon nga presyo. Ani na lang. Paliton ko ng cellphone 17. Nya panilitag na kay paayo, balik lang diri. Pahangyoon ti ka. Sa sige. Moto nga napalit nako sa presyo nga Mill City. Okay, Mill City. Oh. Unya moto nga nilakaw siya mga ay 2 minutos nakuha nako ang passcode. Pagkuha nako sa passcode, unsa pagkaunsa nga wa jud ko ka-attempt og open sa gallery nga mao mong ginay Muslim namo pananglitag makapalit mig cellphone, i-open namo na by video or na by mga illegal nga kuan. Na mao to nga na open ako, gi-attempt na nako og reset. Pag-attempt nako og reset, mangayo man siya laing code. Gi-attempt nako tong code nga akong ikuan nga na-open siya. Dili naman siya makuan 00 111 1234 dili naman siya ma-open. So akong gibuhat is gi-remove nako ang Google account. Okay. Pag remove nako sa Google account, ni chat ko ni Boss Jeff nga boss anang na ako'y baligya Oppo A7 sinaw pa kayo 26 ra. Mo tong nasa chat sa kumbo. Nya ako sa di-clarify sir nga nganong walay pizza 17 ang katong among combo kay Domingo pizza 16 chatan ako siya. Pagka Lunes nay nahitabo nga gilabay dito. So ang among combo manggoda na is nako ibaligya maura among kuan communicate na maura na siya. So maong walay pizza 17. Okay. Mo to nga pag pizza 18 diha naman to na kuan nga mao ni siyang bayhana ang kuan Riami Tukmo. Mo to ni chat siya mga hapon 3:29 chat siya nga boss katong cellphone nga ako napalit nimo ba mao man tong babae nga gisuod sa karton di syempre mura kog nakuan kuha sure ka boss di jud ko makuan boss kay naa dito yang ID Riami Tukmo Panabo Davao de Oro unya Davao del Norte. Davao del Norte. Ya mo tong ni kuan gyud ko niya ko boss kanang na-delete na nimo ang kuan na to boss. So delete na gyud tanan boss. Domingo sa hapon alas 4 deleted na daw na ang Katong tanan mga tanang files. video files. Video. Kay kato siya gi view and delete naman to niya kay dili man to ma-auto kuan. View and delete niya. Dito nakita niya ang ID ang picture ni Rhea kay dili man to siya makuan og dili to mao. So mao to nga ang kuan ako sing ganahan nga boss. Ato nang i-surrender boss kay ninduta unta og wala na siya makuan ebidensya unta to. Ya. Ato na ikuan boss kay ang akong kuyawan abot sa point nga dili na ko i-surrender.
Nya palitan kato si Simeon makonsensya or mo surrender nya itudlo. Maamong ko, di ba? Mato nga akong gikuan Domingo Merkules sa buntag gikuha to nako ang cellphone ni Boss Jeff. Kay akong i-surrender. Okay. Nagpakuyog ko ni Sir Martinez, kuyuan sa kong pares para i-turn over ang cellphone dito sa station 10 Labangon. Deleted na to, sir. Deleted na Messages, contacts, wala na to tanan. Wala na siya tanan, sir, gitan-aw na nako. Ang messenger, sir. Messenger, Facebook, o ang gallery niya. Pero So, wala napasahan nito nga nag-away. Oh, ang iyang kuan na sir is pag alas 4 sa alas 4 sa hapon gawas man na si Boss Jeff kay nagpalit og sigarilyo na siya na ni-open siya na ko nga boss. Katong cellphone ba nga akong napalit, mura mag-aaway sa uyab. Daghan mag-uyab. Oy ang ingon. Daghan. Dili lang usa. Mura daghan ka chat. Daghan ka chat ana. Nya nabasa man niya dito. Sir, ako lang klarohon, sir, ha? Ikay una nakapalit. Kani si Jeff mo ni... Mani second buyer. Second buyer. Si Jeff mo din mo gika-communicate. Si Jeff ang nakakita kung unsay sulod sa cellphone siya ay ni nakakita Leah. Okay. sa picture, sa ID o sa unsay naa sa cellphone. Wa man si Jeff karon. So, base sa account ni Jeff, unsay iya nakita sulod sa cellphone ni Rhea May. Base sa iyang giistorya nako sir, naa daw video nga naligo si Rhea. Maura to. Naligo. And then, sa mga conversation, Wala siya nakuan. Kuan ra, video call sa iyang uyab ana. Katong nasa screenshot ana. Maura. Why, kuan, sir? Uyab Pasahan. niya, sir, ato ikon. Uyab niya ni Simeon o sa Isa- Wala sa siya magkuan. Wala sa siya kuan kinsa. Katong naligo sir, way kuyog. Video katong Maura yang ingon ako ma'am nga naligo si Rhea nga video. Ana maura. So ato lang ikuan ni establishar nga katong cellphone nga napalit nimo si Simeon ang deal, Baligya. nagbaligya, gipanag-iya to, imong gi-assume nga gipanag-iya to ni Gipanag-iya Rhea ni May, kay Rhea May. doon na dito ang iyahang picture. video. ID. Okay. Picture. Ang makasultian na is si Boss Jeff. Okay. Kay siya may nakakita. So nakita confirm Confirm. nga naagi ID ni Rhea May katong upo. Naman sa napalit. naman sa conversation namo nga katong naa sa Okay. post. Another nga establish na to, sir. No, kay doon na may giingon nga murag naka-establish pag-contact si Rhea May mga July 17. sa Taglaw. Sa Kadlaon. Now, katong orasa kuan man to, July 16 nimo napalit ang Cellphone. July 16 alas 2 Gs. alas 2 sa hapon. So kung imong napalit, kung kang Rhea May tok mo to nga cellphone imong napalit, imposible sad kaayo nga mo to'y magamit inigtawag July 17. Dako. Kaya na naman sa imo ha. Na naman Mao sa imo. gali, ha. sir. Okay. Sir, ato ang balikon sir. Kay ang giklaim man sad sir nga pagbaligya daw kuno sa cellphone naay kuyog si Simeon Gabutero nga babay. Unsang hitabuhan na sir, naay kuyog pagbaligya dito sa imo or wala? Siya ra usa. Kay makita man sad nimo sa video, katong video nga nakita padung to siya sa shop around 1:59 sa hapon. Oh. So padung to siya sa shop kay nganong makaingon ko padung siya. 2:10 man siya naabot sa shop. Nga katong establishment nga nakuha siya mga 1 to 2 minutes to 3 minutes man maabot siya dito sa shop. So nay posibilidad nga nihapit pa siya ng mga pila ka minuto sa laing pwesto sa na Sige, murag yang question mas. dito. ha Wala si Kauban. wala diha lang ko nakamayong sa iyang helmet sir kay ang iyang helmet iyang gisalibay man dire yan nangutana siya nako nga sir dili ba ni siya bawal nga helmet dire RXR sa niya RXR half face nga uwa Nutshell. dito ko nakakuan nga basin dili to siya taga dire nakana ko ba niya singot kay siya pagbaligya sa cellphone Okay. May mura sa balisa or ana murag ana gyud Wa ba siya ko? idonol na ko ang cellphone kay dili man may magkasinabot sa presyo pas lang sa ko ano ba moto nga pagkuan iya na sa di kuan ako ay lag 2,000 oh dili lagi ni kuan sir kay ang 2-3 ra ang post unya kuan pag password kuan pa og password dili na ko makapahalin og kuan mahal Sir, naabi SIM ang cellphone kuan na.
First, mao na first nako pangutanan niya, asang SIM ani boss? Wala na SIM. Nana siya. Okay. Mato nga ako siyang gikuan. Okay sir, kano sa lang ka nakabalo nga katoy mo ka transaksyon ibaligya sa cellphone nimo si Simeon Gabotero to. Ana man na siya sir. Maong gipalit nako iyang cellphone kay wa mo koy doubt nga kuan kay tarong ba sa postura. At that time nga nagdeal siya sa cellphone, dili pa biyad ang inana ka niwang. Ya, mo to nga wa koy doubt nga ni palit sa iyang cellphone kay nisulti man siya nga kanang palit ka cellphone boss kanang nakit-an ni nako diri sa Maynaga. Nakita ang iyang istorya is nakitaan. Oh, so wala koy doubt nga mo palit sa iyang unit kay tarong man. Sinte, disinte ba? Tama akong gibayran. Di ba po sa cellphone? Kuan siya sir, A7 Oppo nga green. Wa pa tapsag yun. O nakaingon nakakuan sa kusang kuan ug natagak ni naay garas. Aha. Wala may casing, wala tempered. Yun to kang iya to. Nakitaan man niya sa naga. Nakitaan man niya. Mamay ang istorya. Okay. Pero karon katong kuan iyang identity ba nga siya si Simeon Gabotero katon natong pagkuan sa mga polis? Mao na to siyang ana man na siya sir. Na kuha na nilang CCTV ni Sir Baliser dire na dapit sa may atbangan ng Gilmore kanang Sopia's Bakery atbang. Oo. Pag kuha nila anang sa CCTV, wala man na nila gi-post dayon. Nanguha sila ubang ebidensya. Ya, namay nitawag nga concerned citizen daw nga kauban daw sa trabaho ni Simeon. Nga mato nga nadakpan siya dito sa Kabulakan. Nga pag dakop ni ana to ang kuan nga sir mao man na siya ang katong naa sa CCTV dito na siya nakuan. Okay. Pero sir, pag si Kuan may nakakita nga, kang Kuan man eh. Si Boss Jeff mao to nagkuan ko niya boss ato na i-surrender boss kay yawat na lang makatabang sa kuan delete dapat to ikuan boss kanang sa deleted naman boss Domingo daw sa hapon deleted na daw na ang Which is kuan. mo the usual sir nga once na ay i-deal sa inyo niya, yun na mapalit, i-delete ra dayon Okay. ang Sir, Mao na kasagaran gyud namo pan ambot unsa pagkaunsa nga wa gyud ako ma-open ang iyang gallery. Ang profile pic ato sir kang Riami ba? Di. Ang sa akong nahinumdum man sir, pag open ako sa passcode, ang profile pic ato manag-uyab nga gatalikod, marang nag kiss ba. Talikdanay. Sorry. Pero wa dili makita ang naong kay isig talikdanay man. Sa forma marag si Riami na niwang Dili ko kakita sa kuan sir kay ang laki may gatalikod. okay. Kuan, nadagong mo ning Bianca nga Kuan sa O radyo. kanang Bianca sir, nagsubay gyud ko ana sa iyang kuan. Ya kanang certain Bea kining nagpa-interview diri sa Picas station, nagsubay sa kuana. Ako naminaw ra gyud ko utob sa unsay update sa kang Riami tukmo nga case. Na-trigger lang gyud ko sir kay sukad sa iyang pag-ingon gyud gahapon nga pizza di CCT gibaligya ang cellphone dako yung sayop. Sa kuag yung kan. Which is Mismo ako'y nakapalit, ako'y nakaibaw. nga July 16. July 16 ako napalit sa hapon alas 2 Gs. So